sa kalisod ug sa dugayng pagpangita sa pamaagi nga mahaw-as. Adunay mga kinabuhi nga nasaag ug napadulong sa mas nagkaguliyang nga dalan. Apan dinhi sa Bukidnon, adunay usa ka lugar nga nagtudlo nga ang gugma ug kalinaw mupatigbabaw. Ako dito si Arnel sa naka-kafgo ka. Si Arnel, 30 anyos, gikan sa usa ka sitio sa San Fernando, Bukidnon. Usa ka niadto ka full-time member sa New People's Army sa edad nga 19. Kauban sa iyang pamilya ug sa iyang tulo ka mga igsoong babaye, midako sila sa usa ka komunidad diin ang suporta sa armadong kalihukan nahimong kabahin sa ilang kinabuhi. Dating estudyante pero tungod sa gitapulan na di balik eskwela ni undang. Tapos nag-uma-uma ma'am atong kwan, wala pa ko nagsulod yun. Sinibi ma'am. Unsa gyud imong damgo para sa imong kaugalingon sa una sa wala pa ka nakasulod sa FPA? Siyempre makarangarangit sa kahimtang ma'am. Tapos makaplaster sa panginabuhian ay saktong kwan ba makuhaan sa panginahanglan sa matag adlaw. Gikan sa San Fernando, nadestino siya sa Luzon, sa Cagayan ug sa Lanao. Didto nahimo siyang political instructor, tigpamaba ug nakauban sa mga armadong inkwentro. Bali sa pagsulod na ko dito ma'am, ano man gyud, amo magong lugar is ano siya, sunang gerilya. Sa matag karon nag-unya, gadto sila sa mga lugar magkuan. Pahigayon og mga lecture. So siyempre kami wala man po yung nagpahibalo sa magkinsa-gunsa sila. Siyempre kami ganahan lang po mga sila kasi siyempre mga tao po nagpasama. Ang tag nga ganahan din ko sila. Kalisod yun. Kung mong totalon, kalisod, kapoy, kamingaw, so kahadlok na arambol ang mga imong mixed emotion. Sa unang engkwentro sa Lanao, naigo siya diha sa sensitibong parte sa lawas, apan nakalingkawas. Sa ikaduhang engkwentro sa Cagayan, natapsingan ang iyang ulo ug naigo ang iyang likod. Gibiyaan siya sa iyang mga kauban, hangtod adunay tigulang nga mitabang kaniya, ug sa ulahi nakaplagan ug naluwas sa kasundaluhan sa 1st Special Forces Battalion sa Philippine Army nga nakabase sa Manolo Fortich, Bukidnon. Sa siyam na ako katuig, so last 2024, May 6, birthday sa akong mama mo, tayo una na akong pagkaigo dire sa ako ang dire sa dire na ako, dire dapit. Tapos pagka August na po, 5, encounter na sa dire sa Cagayan. Matong naigo na po akong dire sa akong ulo ug dire sa akong likod. Apan, mas lisod pa kaysa sa madsalawas, mao ang pagbag-o sa panghuna-huna. Usa siya sa first batch sa Balay Takalinaw sa Impasugong Bukidnon. Sumala sa mga facilitators, usa siya sa pinakalisod pa sabton. Kanunay makiglalis gumikan sa iyang nabatunan nga ideolohiya. Ako nabala ka kadlok nga basin unsay baton sa mga ba't pasabot mga brain mo siyempre tungod kay dala-dala pa nimo kayahon ba nimo ba katungguan pagandol sa kanang pakipag anuhan din na sa mga diskusyon para sa kuwa. Hangtod, usa ka pastor ang miabot sa Balay Takalinaw ug nagapahinumdum kaniya nga adunay kinabuhi gawas sa natun-an niya sulod sa taas nga panahon. Ipakita nila nga makauban ako sila kung tinuod ba di bali nga seryoso sila motabang sa ko makauban akong pamilya. Mato nga decision ko pero ipili na ako pamilya akong mga anak kay gagmay pa man to mga anak sa pakatuig tong kaduha. Bisan lisod para sa ko pero nipili na ako nga magpabili ni ko dira kay kabalo manggid ko nga kung magmagahe ikaw wani makaluwas sa kuwa ba katabang sa kuwa gid ang pagdira. Karon si Arnel usa na ka kafgu
Nagpuyo uban sa iyang hamiling hinigugma sa kinabuhi uban sa ilang bag-ong natawo nga anak sulod sa kampo. Presidente usab siya sa asosasyon sa mga former rebels, ang Pigbuligaan Association. Di bali, mao ni among unang livelihood nga gihatag sa mga sa tropa nga 82,000 yang mag-ambagan nila samantalang upang manawat amo ang gikan sa gobyerno sa mga tropa nag-initiative sila aron nga nami livelihood masugdan among livelihood sa among gipalit og Apollo Kabaktin adto pang naging mga tuig 2025. So pag abot og kuan mga 4 na kabulan abo ding gibaligya ang 8 na nihalin og kuan 114,000. Tapos ang duha among gibilin nga anayon mao ni sila karon. So mag 7 months na ni sila. Ulatan na lang namo nga kano sila magpaakal. So kato dayong kuan, kato dayong sobra nga kwarta katong gihalin sa mo ang baboy. Ang 82 adto gyapon gibali na mo dire. Amo pong gipalit og 5, nahalin ang isa. Matong giyon nga nihalin og 14 kapin, 14 mil. So mao ni nabilin ang upat karon. Piniagi niini nga livelihood. Di bali usa na gid ni siya ka lig-on nga pundasyon aron makapanugod mi sa mo ang bag-o nga kinabuhi. Kini inisyatibo sa mga lider sa kasundaluhan ug sa tabang sa lokal nga pangagamhanan sa probinsya sa Bukidnon ubos sa liderato ni Governor Rogelio Nil Piroque. Actually ma'am, ang nahatag na gid sa province of Bukidnon ma'am, ilabi na kay sa office ni Gob is nakadawat na pud sila atong 15,000 ma'am. Actually ma'am, nakadawat na pud ang ato ang mga FRs ma'am og katong livelihood assistance nga 65,000. Through gihapon sa ato sa province of Bukidnon through collaboration gihapon ma'am sa army units og sa province ma'am is na sila na craft food ma'am nga chicken racing ma'am. Pinaagi sa reintegration program, nakadawat siya og kapin 70,000 pesos nga assistance nga iyang gigamit sa pagpalit og lote alang sa iyang ginikanan og panginabuhian nga ilang makuptan diha sa dalan padulong sa kabag-uhan. Ang istorya ni Arnel, dili lang istorya sa pag-surrender, kundili istorya sa pagbago. Pamatuod nga pinaagi sa Deradicalization and Reintegration Program sa Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict pinaagi sa atong Balayta Kalinaw, adunay ikaduhang higayon. Una, pasalamatan ako siyempre ang itong labang makagagahom no nga naami diri karon na ako diri karon gitagaan ko chance nga mabuhi pa. Tapos siyempre atong LGU Bukidnon so sa daghan nga iyang natabang nga ni sa amoa sa tanan nga mga FR siyempre kabalomanta. Then sa Kwandayon sa moang handling unit sa 1st Special Forces Battalion. Kani nga akong kuan karon paningkamot nga makabaton sa Kalinaw ug sa panginabuhi para gid sa ko ang pamilya gid. Ug sa matag kinabuhi nga mobalik sa Kalinaw, usa ka pamilya, komunidad ug kaugmaon ang maumol ug mas musibaw nga malipayon ug mainampingon.